Sa kasing-kasing sa rehiyon sa Caraga, nagbarog ang Agusan del Norte. Yutang gipuy-an sa mga madasigon nga kulturanhong katawhan, mga tigbantay sa kalasangan, suba o kabilin sa atong kultura. Sunod sa probinsya sa Agusan del Norte, nagpuyo ug nagkinabuhi sa matag kultura, tradisyon ug nakiglambigit sa progreso ang atuang kulturanhong komunidad sa Manubo, Higaunon ug Mamanwa. Sa kasamtangan, ang probinsya sa Agusan del Norte adunay 11 kayutang kabilin nga naglangkot sa 142,320 hectares, diin mudangat ngadto sa 54.2% sa kinatibuk-ang yuta sa probinsya. Gawas pa niini, adunay kasamtangang aplikasyon sa pagpakati nga nikapat sa 8,423 hectares para sa mayapay kati application ug 10,988 hectares para sa Simbalan Buena Vista, Bangon-Bangon San Mateo, Butuan City Kati application umas nailhan na Simbangon Kati application. Kini ang National Commission on Indigenous Peoples Agusan del Norte, inubanan sa duha ka Community Service Centers, Buena Vista Community Service Center ug Santiago Community Service Center, ug ang nag-inusarang satellite office nga mao ang Las Nieves Satellite Office nga nagpadayon sa pagpaningkamot alang sa kulturanhong komunidad sa kasamtangan nga tuig. Sulod sa tuig 2024 hangtod sa tuig 2025, ang NCIP ni-implementar og lain-laing mga inisyatibo ug proseso aron matuman ang mandato sa ehensya aron nga masiguro nga walay kulturanhong komunidad ang mapiyaan. Ang musunod, mao ang mga nag-unang kalampusan sa mga programa sa NCIP. Una, pag-ila o pagpanalipod sa katungod sa ancestral domain. Sa pagpadayon sa mandato sa IPRA, ang NCIP Agusan del Norte nakakapot og dagkong kalampusan sa pagdelineate, pagrehistro o pagpatitulo sa mga yutang kabilin. Sa pagkakaroon, diha sa siyam kakati sa probinsya, adunay kalambuan na nganha sa kasamtangang giproseso sa pagpakati nga mahimong dugang sa kati kung diin na kumplito na ang social preparation alang sa simbangon o mayapay kati application nga kilangkuban sa mga yutang kabilin sa Higaunon sulod sa munisipyo sa Buena Vista ug syudad sa Butuan. Formal na usab nga naaprobahan sa Commission and Bank ang kanhing Sibagat Las Nieves Kati application nga mas nailhan nga Siblas application nga karon rekognisado na isip Kati 272 diin yutang kabilin sa kulturanhong komunidad sa Manubo sa Las Nieves niadtong November 2024. Kining tanan ilalom sa pundo sa regular daas sa NCIP. Aron usab formal nang marehistro ang mga kati sa Registry of Deeds, ang opisina sa NCIP kamulo usab sa paghimo sa research and segregation. Aduna nay duha ka kati ang nagpaabot na lang sa certification sa DENR isip pabahin sa rekisitos diha sa ROD. Mao kining Kati 134 ug Kati 253. Ug padayon usab ang pagtrabaho alang sa Katis 237, 252, 135 ug 256 sa research and segregation o gipaningkamutan mahuman sulod sa kasamtangang tuig. Ang maong research and segregation kasamtangan nga gipunduhan sa lokal nga paggamhanan sa probinsya sa Agusan del Norte. Kini nagpasabot sa tinuod nga pagpaningkamot sa pagpanalipod sa katungod sa yutang kabilin sa kulturanhong komunidad sa matag kati sulod sa probinsya. Ikaduha, malungtarong kalambuan sa ancestral domains gipalig-on. Ang kalambuan pinaagi sa pagplano ug pagpatuman sa mga Ancestral Domain Sustainable Development and Protection Plan o ADS-TPP. Diha sa kabilingon sa sustainable o malungtarong plano sa matag kati, ang NCIP kasamtangan nga naga-enhance o nag-update sa mga ADS-TPP para sa Kati 118 sulod sa munisipyo sa Las Nieves, Kati 237 sulod sa munisipyo sa Habonga, Santiago ug Tubay, Kati 253 sa munisipyo sa Hapuga ug Kitsaram. Diin ang Kati 256 sa munisipyo sa RTR,
Kadti 134 sulod sa munisipyo sa Habonga, Santiago ug Kitcharan. Kadti 092 sulod sa syudad sa Kapatparan, munisipyo sa Santiago ug Tubay. Kadti 252 sulod sa munisipyo sa Las Nieves, Buena Vista, Nasipit ug Carmen. Formal nang nakumplito ang maong pagmugna sa ADS-DPP. Kini nga pag-enhance, pag-update ug pagmugna nahimong posibleng pinaagi sa technical ug pinansyal nga suporta sa Caraga Carbon Development Incorporated. Human makumplito ang mga ADS-DPP, igahingan usab ang pag-consolidate sa mga plano pinaagi sa pagmugna sa 5-year Provincial IT Master Plan para sa Agusan del Norte. Kini naglangkod sa ADS-DPP sa nagkalain-laing kadti sa probinsya nga magsilbing basihan sa tukmang implementasyon sa mga programa o proyekto para sa ICs-IPs nga mahisulat sa usa ka libro o mahimong ihatag sa matag partners, LGUs o uban pa para mahimo nilang basihanan o ma-incorporate diha sa matag plano. Sa kasamtangan, ang mga nakumplito nga ADS-DPP kamulo na usab gina-consolidate ang maong mga plano niini. Aduna usab kasamtangon ginahimo nga giya o plano alang sa Kadti 256 nga ginganlag Ancestral Domain Agriculture Implementation Framework kun ADAIF, usa ka giya nga dokumento nga gimugna ugos sa Mindanao Inclusive Agriculture Development Project kun MIATI. Kini kilaraw aron masiguro nga ang mga prioridad o tibuha sa kalambuan sa agrikultura sa ICs-IPs masuta, madokumento o mapatuman sa hustong paagi nga uyon sa ilang kultura o mga tumong sa kalambuan sa ilang yutang kabilin. Kini nga mga plano naglangkod sa pangandoy nga kalambuan nga nagtan-aw sa kinaiyahan o kultura sa kulturalhang katawhan. Hapit na usab mahuman, unikabat na sa 90% ang pag-establisar sa IP cooperative sa Kadti 256, diin nagpaabot na lang kini nga maaprubahan sa level sa CDA ang nasabitar nga dokumento para sa formal na pagrekogisa ni ining mahimong IP Co. Ang pangunang tumong sa pagtukod og IP cooperative sa Kadti 256 mao ang pagpalig-on sa katungod ug gahom sa mga IP sulod sa ilang ancestral domain, pinaagi sa paghimo og usa ka kooperatiba nga pagapanag-ilahan o pagadumalahan sa komunidad nga mosuporta sa ekonomikanhong pagbarog sa kaugalingon, malugtarong kalampuan o pagpreserba sa kultura. Padayon usab ang Educational Assistance Program kon IAP o Provincial IP Scholarship Program kon PIPSP nga kung diin kabat sa 137 ka estudyante ang nakabenepisyo sa IAP na programa sa NCIP o 113 alang usab sa scholarship program sa PLGU, diin ang NCIP ang nagpasiguro o nagbaligan nga ang mga angayan makadawat maugayon ang IP students sulod sa probinsya sa Agusan del Norte. Nianak nga panahon, gikan October 2024 hangtod October 2025, ang NCIP medical team usab adunay target nga makatabang og 30 ka pasyente pinaagi sa pinansyal o medikal nga assistance. Sa tabang sa Department of Health, PBSP Alay Buhay Foundation ug Agusan del Norte Provincial Health Office, ang NCIP Health Team mitabang sa pagdumala sa free mobile chest x-ray alang sa mga TB presumptive patients sa Las Nieves ug Nasipit, Agusan del Norte kaniadtong August 27 ug 28, 2025. Gisulayan ang 101 ka pasyente sa Las Nieves ug 84 sa Nasipit. Sa sumada, adunay 18 ang bagong nakumpirma nga positibo sa pulmonary tuberculosis o kinahanglan na ang pagtanggal. Nadiskubre usab ang pipila ka kaso sa pneumonia o uban pang mga kondisyon. Padayon ang kolaborasyon sa Department of Health, PBSP Alay Buhay Foundation o mga lokal nga mga opisyal aron mas daghan pang mga komunidad ang maabot o matabangan sa mga libreng medical services sama sa mobile x-ray. Kini nagpakita sa dedikasyon o pagpaningkamot sa medical team aron mas daghan ang matabangan sa panginahanglan sa panglawas. Ikatulo, pagpreserbar sa kultura o kasaysayan.
Ang kultura mao ang tinubdan sa atong pagkatao. Sa 2024 EPRA Commemoration of IP Month Celebration, gipakita sa mga kulturanhong katawhan ang ilang garbo ug kaisog sa kultura. Lakip niini ang kasalan sa tribo sa Cabanaturan City nga simbolo sa panagkiusap ug pagpadayon sa tradisyon. Ika-4, FPIC o Prior Rights Implementation. Ang Free and Prior Informed Consent o FPIC nagpamatuod sa pagrespeto sa desisyon sa komunidad. Karong tuiga, ubay-ubay ang mga proyekto nga gi-implementar sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno, diin ang nakabenepisyo niini mao ang mga kulturanhong komunidad. Ang Exercise of Priority Rights kung EPR, malagpuson usab nga napahigayon, diin ang EPR sa Puting Bato Sector aprobado na kini sa NCIP Commission in Back. Samtang ang EPR sa Kadis 092, 134 o 252 nga naglangkob sa usa ka Nature-Based Solution Carbon Project, malagpuson usab nga nahuman ug kini andam na nga i-deliberate ngadto sa NCIP Commission in Back. Aduna usab mga FPIC processes nga napahitabo sa mga mining companies nga nisulod sa mga ancestral domain nga mao ang Basiana Mining Exploration Corporation o Global Titans Mining and Development Corporation sulod sa Kadis 092 o Kadis 134. Diin aprobado na kini sa NCIP Commission in Back. Phil Alstron Mining Corporation o Asia Alstron Mining Corporation sulod sa Kadis 092 ug ang Agata Mining Ventures Incorporated nga sulod sa Kadis 237 o Kadis 092. Ang UPC Mindanao Wind Power Corporation, usa ka rehistrado nga kumpanya nga adunay tumong sa pag-develop, pag-operate o pag-angkon sa wind energy nga proyekto nga mosulod usab sa Kadis 253. Aron nga mas mailhan o mapasiguro ang katungod sa kulturanhong katawhan, daghan usab ang mga renewal sa Certificate of Stewardship Contracts nga sulod sa ancestral domains. Malagpuson usab nga napahigayon ang harmonization sa tanang mga plano, lakip na ang ADS-TPP, CLUP or FLUP o Protected Area Management Plan sulod sa Cabanaturan River Watershed Forest Reserve o CRWFR, diin padayon pa ang pagproseso sa FPIC. Ang FPIC mausungbanan sa tinuod na konsultasyon o partisipasyon sa kulturanhong katawhan. Ika-5, pagpalig-on sa self-governance o representasyon sa mga kulturanhong komunidad. Gidokumento ang Indigenous Political Structure o IPS sa Kadis 118 sa kulturanhong komunidad sa mga higaon sa Las Nieves sa Agusan del Norte ug ang Guyan nga pamilya nga sakop sa Kadis 092 sulod sa kabahinang sektor nga nahimutan sa Santiago, Agusan del Norte. Kini napahitabo pinaagi uban sa suporta sa PLGU Agusan del Norte, MLGU Las Nieves ug 23rd Infantry Battalion. Ubay-ubay usab ang gipahigayon nga pag-install sa provincial, municipal o barangay Indigenous Peoples Mandatory Representatives kun IPMR diin sa kasamtangan. Aduna na'y formal nga pagbanting ngadto sa mga manuto kang Hawodon Armando Una nga sakop sa Kadis 272 Las Nieves, isip Provincial IPMR sa Agusan del Norte nga kanhing gibuktan ni Dakula Randy Katarman nga sakop sa kulturanhong komunidad sa Makanwa sa Kadis 253. Nikapat sa 15 ka Certificate of Affirmation ang napagawas sa atuang opisina sulod sa tuig 2025. Sa kasamtangan, nikapat sa 45 ka IPMRs ang nakaingkod na sa lokal nga panggamhanan ug nagpadayon ang gihimong validation processes sa opisina para sa mga barangay o munisipyo nga gikinahanglan ang mandatory representation sa atuang kulturanhong komunidad base sa balaudnong IPRA 8371. Gampo usab sa kulturanhong komunidad o kulturanhong katawhan ang aktibo ug regular nga mga panagtigong sa Ancestral Domain Management Council, Provincial, City ug Municipal Intercultural Council of IP Leaders sulod sa probinsya, diin ang mga hisputanang may kalambigitan nganha sa matag Kadis, sektor o klan direktang mahatagag aksyon. Nahimong dakong tabang sa gobyerno ang mga hugpong tungod sila mismo ang nagarekomendar
nagahatag solusyon sulban o nakig-uban aron sa mga programa o planong pangkalambuan sa ilahang matagyutang kapiling. Kini nagpasabot nga ang kulturanhong katawhan sa probinsya sa Agusan del Norte adunay kusog na tingog sa lokal nga panggamhanan ug ligdong diha sa ilahang mga panlantawng pangkalambuan sa probinsya. Ikaunom, kababalhinaan o kabatantunan nga kulturanhong katawhan. Ang kababalhinaan o kabatantunan maoy kusog sa umaabot. Karong tuigan, gipahigayon ang Annual IP Women Assembly ni atong September 16 to 17 ug ang Annual IP Youth Assembly ni atong September 12 to 13. Nahimong sintro usab sa NCIP Agusan del Norte ang Gender and Development Programs para sa mga IP Youth ug IP Women sulod sa probinsya. Adunay mga training sa mga kababalhinaan nga sama sa suyang embroidery training diin nahimong sintro usab kini sa nahimong negosyo sa grupo sa kababalhinaan na kit na usab ang pagbuhat sa mga tradisyonal na porcelas o paleo gamit ang mga beads. Ang mga kabatan-unang IP o kababalhinaan aduna usab aktibong partisipasyon pinaagi sa matag organisasyon. Kini mao ang Agusan del Norte IP Youth Organization o ANIPYO ug Agusan del Norte IP Women Organization o ANIPO. Diin ang matag organisasyon adunay mga miyembrong sakop sa matag kadtis sulod sa probinsya. Ang ilang partisipasyon nagpasabot nga ang kultura o liderato magpadayon sa umaabot na henerasyon. Ikapito, kalinaw o tradisyonal na panaghiusa tunga sa mga pagsulay. Nagbarog sa kanunay ang kulturanhong katawhan sa prinsipyo sa kalinaw o panaghiusa. Gipahigayon ang Singapore Corrido ko Katangkawan for Healing and Reconciliation ni atong August 6, 2025 uban ang PLGU PSWDO o PAPRO o 23rd Infantry Battalion. Gipahigayon usab ang mental health o psychosocial processing alang sa mga biktima sa panukani uban ang Provincial Psychosocial Team. Kini nga mga kalibukan nagpamatuod sa tinuod nga paglaom o pag-amita. Bisan pa sa tanang kalisod o mga hagi, ang mga sugilanon sa paglakutay, kausapan o pag-empower sa atong mga kaigsuunan nga kulturan ng katawhan, maugayod ang nagapadayon sa pagdasig o pagpangusog sa among tinuray nga panatag sa pag-alagad kanila. Kining mga sugilanon dili damang kasaysayan, kini buhin pamatuod sa ilang kusog, kaisog ug gapo sa ilang pagkatawo. Bisan pa sa taas na kasaysayan sa pagsalikway o kakulang sa oportunidad. Dili kami matayog sa mga pagsulay. Hinuon, mas napalikon pa ang among determinasyon kay nasayod kami nga ang kaumbaon sa atong kulturalong katawhan nakasandig sa tinud-anay nga panaghiusa, padayon nga pagpakabanat o pag-abri sa mga oportunidad nga nagapasidungog sa ilang kultura samtang nagasuporta sa ilang mga danggo. Sa among panaw paingon sa mas inklusibo ug matarong nga kaugmaon, among dalhon ang mga tingog sa kagahapon, ang paglaom sa umaabot, isip giya ug inspirasyon sa among pagpadayon. Mao kini ang 2025 Annual Accomplishment Report sa NCIP Agusan del Norte. Salamat, Young Boy!